Solemnidad sa Kristong Hari, Nobyembre 22, 2020. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an. Inig-anhi sa anak sa tao, ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono, ug ang tanang tawo sa kalibutan, tigumon sa iyang atubangan. Unya, bahinon niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop, nga maglain sa mga karnero, gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo, ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya, ang hari moingon sa mga tawo sa iyang tuo, umari kamo nga gipanalanginan sa akong amahan, ug dawata ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Gigutom ako, ug inyo akong gipakaon. Giuhaw ako, ug inyo akong gipainom. Dumuduong ako, ug inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako, ug inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako, ug inyo akong gialimahan. Nabilanggo ako, ug inyo akong giduaw. Unya, mutubag kaniya ang mga matarong. Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo nga gigutom o gipakaon kanamo, o giuhaw o gipainom. Kanus aman kami nakakita kanimo nga dumuduong ug midawat kami kanimo sa among mga balay. O hubo o gibistihan kanamo. Kanus aman kami nakakita kanimo nga masakiton o gibilanggo o giduaw kanamo. Unya, ang hari mutubag kanila. Sultihan ko kamo, nga sa matag higayon, nga maghimo kamo niini, alang sa usa sa labing ubos niining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Unya, muingon siya ngadto sa mga tawo sa iyang wala. Pahawa kamo kanako, kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong, nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Gigutom ako, apan wala ako ninyo pakana. Giuhaw ako, apan wala ako ninyo paimna. Dumuduong ako, apan wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay. Hubo ako, apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasakiton ako, og nabilanggo, apan wala ako ninyo alimahi. Unya, mutubag sila kaniya. Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo nga gigutom, o giuhaw, o usa ka dumuduong, o hubo, o nagmasakiton, o nabilanggo, ug wala kami mutabang kanimo. Ang hari mutubag kanila. Sultihan ko kamo, nga sa matag higayon, nga nagdumili kamo sa pagtabang sa usa niining labing ubos, nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa, kini sila ipadala ngadto sa walay katapusang silot. Apan ang mga matarong
moadto sa kinabuhing dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.